Akong pagtahod sa atong mahal nga kura paruko, amahan sa parokya Father Windel, sa iya mga kaabag nga pari, Father Rodiard and Father Matt, mga lumilihok sa parokya, mga kadaguan sa ato ang parokya ni San Roque sa Lipata, mga sakop sa fiesta committee nga niya karon, mga hermana mayor o hermano mayor, uban sa tagsa-tagsa ka mga pamilya, mga devotos, mga pilgrims, mga parokyano, katawhan sa Dios, kaninyong tanan, og salamat sa Dios sa laing kahigayunan nga kita makapasidungog ganiya sa atong pagpangandam sa atong tinuig nga pangilin. Hatagan nato ang Ginoo sa usa ka masipang pagpag. Pasalamat kong Father Windel og sa magkaparian og ninyong tanan nga nakabalik na po ko dinhi sa Lipata. No, dinhi man ko pag Lenten recollection nato, no, pag Marso unya nakabalik na po ko karon kay ang Lipata Paris tipik og kabahin sa akong formation sa seminarista pa ko kay duhang tuig man ko dinhi ma-assign og pastoral. Dito ko puyo sa ilang mama Musay, Mama Musay di adinhi, ila Tinina, Ati Lo, Ati Joy, Ati Janet o Father John o ilang pamilya. Unya ulitaw pa ko adto 2002 to 2004. Karon ulitaw gihapon way kabilinggan. Unya nalipay po ko kay nadungan akong schedule karon kay gipahatag po kog talk dito sa Archdiocesan Congress man to sa Healing Congress sa IEC ni Dr. Rene Buliser, natuhog rag akong mga lakaw. Mga igsuon, ang dominant theme nato karon diha sa atong pagpangandam sa atong tinuig nga pangilin pahinuog kang sino San Roque, panaw sa atong Kristohanong kinabuhi uban kang San Roque. Nga naila nato isip patron tigpangamaog dalang panan, mananambal sa mga sakit. Healer. Musugot kitag sa di ang sakit og balatian mo gyud nag-una nga hulga sa atong kinabuhi, di ba? Sunod sa kamatayon mao man ay atong gikahadlokan. Kanang masakit kita. Kay masakita simbako labi naglawom og baga-baga nga sakit, tila-tilaan ang atong savings. Sos usay manghangyo tag sibuya sa merkado, manghangyo tag luya, manghangyo tag isda, pero simbako kita nay ma-admit sos asa punita ng atong kwarta. Ako bitaw ikana po na magkatuig karon nga sugod na kog suffer sa complication sa akong diabetes. Na-diagnose kog diabetes 2015 pa. Karong gahinahinay na jud og paningil na ho ang diabetes. Atong Pebrero gioperahan ko mata, duha ka mata kay hanap ang pananaw. So 150,000 po. Unya karon nadugangan na po hong tambal kay gawas nga diabetic, taas po cholesterol, taas og uric acid, high blood na po, gidugangan na po og amlodipine. Sus Ginoo niya lately na po ko'y problema sa heart. Mo nang usahay, di na ko sa doktor sa Tagbilar, di na ko mutugan usay sa yung pamation. Kaya kada tugan lain naman pong resita. Yung Ginoo ko, di na lang ko magsaba. Kumusta mga kapatid? Okay ra do. Sa galisur naglilihok usahay. Nakaroon bitong na ko'y sakit, murag yung sugod nagpaningil ang mga sakit sa lawas. 1 month na ninaho, kanang padung ko matug magabi kay bumong sa buhaton, magsuot so kog brief nga hinlo o piskay. No? Kay mahadlo ko inikamatag to anak ko sa punerarya. No? Sa una magsuot magog brief nga paok nga bahala og way musay diha kay aki sa may mutan ang pari man. No? Pero karon mag-brief na jud kog puti nga Hanford kay simba ko og di na ta kamata. Ingon ni ana. Realidad sa sakit og balhatian naa gahulga kanunay sa atong kalibutan. Unya kay naa man ang sakit og balhatian sa kalibutan, apil sa gabalay sa kalibutan nga kuwang sa kahingpitan. Nanginahanglan kita kanunay og dalangpanan. Sa atong physical illnesses, mudangop kita sa mga doktor. Apan sa spiritual nato nga well-being,
na midangop kitag panabang gikan sa langit. Panabang gikan sa Ginoo o panabang pag-ampo pangaliya pangama ni Senior San Roque. Amen? Di po lalim ni magpatambal ta. Na istorya sa usa ka maestra magtutudlo nga kuwang isang sweldo ba kay daghang itong estudyante college, daghang loan in taon kay daghang pagigastuan. Kauno na ag maestra nga manambaw na naman ko, no? Kay kaliwat mo po sila mananambal. Yang gibutangan di sa pultahan sa iyahang classroom og mananambal for hire. Unya og maayo mo nako ingon dito sa karatog, maayo mo nako mohatag mo og 500. Pero di mo maayo mapatambal mo nako, ako'y hatag ninyo 1,000. Di po'y usa ka security guard nga labaw pong gakamalisod sa kinabuhi. Gusto po niyang pangwartahan ng maestra kapasumangil siya nga na sakit. Hingad to siya sa maestra, Madam, tambali ko. Nagsama imong sakit, sir. Kanang hong dila, murag way lasa. Di ko kabatik tamis, tabang parat or aslom bahong dila. Kubid tingalini nga nawadaan magkog panglasa. Ingon dito maestra, sayang kasaligan, inday, kuha atong milagrosong garapa. Kay itong patuan ang dila ni sir. Pagpato pa, lang nga sir, pagpato pa, ingon ag sikyo, gasolina man na. Uy, ingon ag nanambal nga maestra, uy, kabalik na ka sa imong taste. Bayad og 500. Lagot kay sikyo. Ingon nagsikyo nga yati na isahan ko. Kay gasolina man gipato, kay balik isang lasa. Di gimahimo ni alkansi ko ni imbis ako'y mangwarta aning mananambala. Ako manoy na kwartahan, balik ugma. Pagbalik ugma, yun pag sana man po imong sakit, sir. Yun pag sikyo nga. Mura man kog na amnesia. Di na ko kahinumdum sa mga nanghitabo sa akong kinabuhi. Bisag kahapon pa, gabi pa, wa na ko'y memory. Yan na pag maestra nga mananambal nga. Inday, kuha atong milagrosong grapa kay patuan na to si sir, yang dila. Pag aksyog pato, ingon naman po ag sikyo nga, basig gasolina na gahapon. Sos, nabalik man din yung memory, sakpa na po siya. Ingon ng maestra nga manambal, hatag og 500. Libo na. Sus, lagot kay sikyo. Iyon nagsikyo nga di na ni mahimo. Kinahanglan og makabawi nagyud ko kay libo na alkanse. Balik na pud siya sa ikatulong adlaw. Ingon nagsikyo, usan ayon ag mananambal ang teacher. Sana ba po imong sakit? Sige, magag-anhi. Ingon na pud ang guard nga gapagaron ingnon para makabawi. Di na ko kakita. Hanap na hong pananaw. Di na gyud ko makakita bisag duol. Ingon nag maestra, di ko na ko pasalig ana. Kay biyan may kompetensya ng mag-ayo og hanap ang pananaw. Sige, muhataw ko ni mag 1,000. Itunuwag kwarta ag sikyo. Pagtanaw sa sikyo sa kwarta yung magsikyo, 500 laman lagi ni. Sakpa na po siya ka. Sakto dahil pananaw na. Bija ijang 1,500. Patambal. Sa panahon ni Senior San Roque, lisod pa ang pagpatambal. Dili pa karon nga kaluoy sa Ginoo nga palaran gutang nga natawo puta nining yugto sa panahon nga medyo nagkaanam, nagka-improve og maayo na ang dagan sa siyensya ug sa medisina. Panahon ni San Roque wa pay laboratory. Panahon ni Senior San Roque wa pay swab. Panahon ni Senior San Roque wa jamoy alcohol, wa sanitizer, wa jamoy mga kanang cardiac panel, mga ultrasound, giyamo, jamo na tanan. Abisan god ako, mga tiguang ani nakaabot pa mo sa panahon nga di pa pod uso ang pagpadoktor. Labi na ako kay taga-bukid ko sa Bohol. Sa una, kinumdum ko, nahagbong ko kanang gaduyan-duyan og palwa og lubi anang daplin anang basak. Nagiubo ko nga mura ko gihutoy nga wa maayo. Wa makudad-an ni nanay sa doktor kay gawas nga wa mi kapadoktor, layo man. Dito ko gida ni nanay sa tambalan. Sos ag mananambal pag ato gihika pag humbuhok pag human giludan og hukaw nga pirting taguka. Gibutang din sa ang alimpo og tibihon ra ba to si jaon ja. Ingon pa jud manambaw pag human ayaw kaligo doy tulo ka adlaw. Hesus Ginoo
Hingtapot murag jail ag laway sa murag gatas nga milkmaid. Hintuo po ko kay mo may giingon sa mananambal. Iya na ang mga pamaagi sa una sa wa pa ta ika-afford og doktor. Ina masamad bitaw ta sa una glansang, di ba? Masamad tag alamri unsa may mahitabo na uso balig anti-tetanus wa patuan ta atong tukog nga ay lana na kayo nga moto. Sos mo na pertig yung sakita. Tungod kay naa nato ang pangindahay nga makalingkawas sa mga balatian. Balatian. Nakita ko joke nakitaan sa Facebook. Kinira ba ko nung sakit sa taong mailhan pinaagi sa iyang kugmo. Wala may kugmo rong kay di naman ta di naman ta magsuga og suog ganang barilya. Kay matud pa sa maong joke og imo ko nung kugmo tamis imong sakit diabetes. Og aslom ko na imong kugmo hyperacidity. Nagpait ko no imong kugmo na kuno kay sakit sa atay. Pero tilawan ko no imong kugmo sakit sa utok. Matang. Ikaduha, ang pag-atiman sa mga dunay balatian o kanila nga nagmaluyahon usa ka buhat nga makapalangit. Muna nakapasantos ni San Roque. Padung mato sa pilgrimage, so nakaagi siya lugar nga mihasi ang kamatay. Wala siya mo padayon. Hingpabilin siya sa maong lungsod, maong lugar nga dahay kamatay o gasilbi sa masakiton o hangtod nga siya mismo nataptan sa maong peste. Di ba yalalim ni mag-alimat ag masakiton? Di lalim ning mag-alimata o tigulang nga masakiton, tigulang nga nagluya o mga tao kauban sa pamilya nga gitakbuyan og balatian. Pero sagrado di na nga buhat. Makapalangit na o makapasantos na. Mga ayaw gyud og reklamo og ayaw pagsigig pagulbol og mag-alimata masakiton. Kay murag atong gisirad-an ang kahigayunan nga makapalangit na nato. Kamong na mga tiguang dinhi nga masakiton, alimahin na sila. Ayaw jabui og inini tubig na agwantaha. Di lalim na magalimag kag tiguang nga giango-ango, nga mo pay paghipos niya sa iyang ihi nakaigit na pud atong supa. Manungo bitaw ta usay kanus ka mamatay na nay wa na kay classmate na. Pero magngana ta wa tay indulhensya. Si San Roque gaatiman sa mga masakiton diha sa tuman nga kamahigugmaon. Imagine dato guni. Anak gumirador sa Montpellier, France. Pero he left his fortune just to serve the sick. Kami mga pari, matiguang nami. Usahay, wa nay mo aliman namo. Itapok dito sa Tagbilaran, tapokon rami sa pre-departure area. Ano? Kunya pilara pa tong kwarto dito mga retired nga pare, no, sahay madaghanan pog magic sarap, masos dali ara naman tayo. Usang buwan ra. Usay luoy biya po may mga pare. Kinahanglan pud big na ay mo alima og mo atiman namo. Ngay mo atiman kay matiguang na kisa may among kadangpan labi nagwa na pud may pamilya iyahay nagkinabuhi. Mga ayaw kalimti atiman na po may mga pare og matiguang nami. Kag matiguang nami di naman pud may magkadimao. Angu-anguhon nami. Inigmisa namo kaduha nami mag-amahan namo. Na usahay imbis ustiyas isaka ibayaw microphone mo inasaka. Day pare nga tiguang sa Tagbilaran gamisa unya usok pa man tog lapel kanang lapel bitaw ani nay connected na nay microphone gamay unya connected man as trumpa atong kapanaryo nya wa man niya ma-off ag lapel nasungot ag pare kay gamisa siya daghan diha poy mga altar boy nga sige panguha sa kolekta no pag exit niya dito singgit siya dito wa ma-off ag yung microphone ingon siya sa sakristan mayor siguro ag hipos ng kolekta bahala ng watermelon og saging. Siguro aghipos ng kulikta pahala ng watermelon. Ang pag-atiman og masakiton makapalangit na. Sa Ebanghelyo karon nga gibasa ingon ag mga Hudiyo samay among timailhan nga buhaton namo ang kabubuton sa Dios. Ingon ang Ginoong Hesukristo kung magbuhat kamo sa gisugo sa amahan.
Si Jesus nangayo pog masakiton. Si San Roque hingtabang og pag-atiman og masakiton. Kung gusto kita nga pahaom sa tema sa atong piyesta karon sa kinabuhi ni San Roque, dako na tong obligasyon, moral obligation to care for the sick. Pag-atiman sa mga balatian, mga tao nga dunay balatian o dunay sakit sa lawas o kalag. Diha sa tumang pagkamahigugmaon o kamaalagaron. Viva Senior San Roque! Viva! Manindog paliho.